Masarap. Parang unta to ng suga. Oh. Nagto na rin guys. Okay, kabalo na si Bunsoy. Tulor din sila ka kwarto na adin ko. Si anak nila. Turay na may panel board mo. Diyan mo. Kana ba ho? Ito ho? Pwede rin yan. Padung namin ni Bunsoy guys. Di ni paril-paril man din ni rin. So na nabi padung sa bubas. Surusuroy na nasa iti oh. Ah, mabe. Ano soy bawala gid niya are. Kapag ba? Dai mi dani sa gawas. Yan. Baklay ming Bunsoy diri sa Cagayan amuan ni ring libot-liboton unya pag humana mo no. So nana ri ay PSE. Ore na siya ang PSE. Sa una sa gusa na karon nana diri amot unahan ra man ni gamay sa lingkit kay no pagkataas buli kayo taas kay ang dali sa PSE. Daghan kayo taon na. Wa na mig para pilapan. Wa man mig palit sa ni. Sa palit og bulting gani guys. So na kay gusa man ang karon ko na. Daghan na kay nagkapila-pila unya na gid mi dani pero okay ra. Kaya uban kadlawon pare kuno ni dani sila. Ingkod-ingkod kay human nami dito adto sa PSE. Nya nag-appointment nami dito kay kinahanglan og appointment i-apply nimo. Nya naka-apply nami nya ako pa o na PSE is unong kabok ikaw unong sa princess. Nya dili man pwedeng puro asa isa puro nimo. Isa ikaw ora isa unya kuno mo nimo pagkuha mo barog ka dili pwede duha ra ang banso duha akong gi-apply karon sa appointment pero karon dili pa pizza cheese pa magkuha nako balik ko diri pizza cheese kay na-apply naman ako ang tulo naguna-una ko nga isayon ako ugma dili ko mo apply sa appointment isayon ako ugma ba o pasyente mo kuan ra musugot. Ako rin na ako i-tryan pagkaluag sa point sa una kay gusa man to karon kay naa diri sa dapit sa Lingkit kay si Bunsoy suro ra mo gani sumi mi karon na ning Cagayan sad lang uli may boarding house kay bang house ni Britney kay namay kanon dito palit ang sudan
kasi may gulay. Ano. A few moments later. Nice kasi yun. Nang shower. Wala na. Ay, kuwan na ni ba? Mo din siya ang lime kit kay Isim. Isim na kabutan ko. Dito sa PSE. Karon ni po, isa ani siya. Karon minag kauli. Kay abi man mo sirado man ni dugay mi nakasulod diri sa boarding house ni. Say. So, yan naman po yung taga-mua, taga-balinguan. Ganyan po niya. Nakasunod mi. Kung ano mo pa niyo ito, hapit na alas 4. Namulo po ko upload, ugay kay upload na rin. Yung mga unita, mga sudaan kay buso. Gutom na dito ng soy. Ang isa lang ito. Mura na gan, mura na ilain na gra. Ano nila ito? Doon na kayo? Bagyo beans. Wala na. Yan yung contrast eh. Apel po kong iubon na. Dumi ko sa akin mga DJ. Ha? Hindi ko lang. Ano ba ito natin yung mga DJ? Kana. Ay kani ang patuwa na tingalan. Ano na. Ana din mi karon magsuroy-suroy sa mi. Nga mo ang lakaw na himong ay nag appointment ano. Ano DJ? Ha? Try ka na. Nga. Kaya gyapon kayo kay balik na pud mi dinhi bunsoy. Base nakoy kon ugma nga mo sayo kay ko. Sayo kay mi ugma. Sa pang lakaw kay naapod may meeting. Meeting karon din 3 oras di sayon ako sa PSE din sa Cagayan. Pero kaya Nagkuhan pa sa appointment niya. Online gamit. Ay, bright kini ako ang kuan oh. Di ko ka mao online. Iya. Gusto ko Nangaon ni ta. Kina mo ta. Ano ba kung ano ka mong sukan? Halangan na eh. Yung mga na magpangita te. Oh, Ano katang sige? kunya katapang. Tang say asin mo. Ano? Nangaon ta guys, nay tuyo wala. Ano to yung mga ilagay na? Pero tura dito. Basta yung tuyo sa atin niya nga. Kung di ba, kuhaan ni mo itong tuyo. Aman. Huwag ka ito na yabo. Ay, pula din ito. Ano nga ay. Aman. Dili ka na. Dire? Uy, tuyo say-say na. Sini ka? Ano kung sana? Aman. Ay, Ito asin. rin ka ng hugas. Oh, asin na lang. Tapos tagka ko rin. Kamas ka sinamot mo. Ano? Ayaw! Ano lang? Busang! Diyan lang. Aw, apel. Dugangi. Kalingaw po kung di ba ako sa bunsoy. Ano ang halang ini panita to DJ? Na, pagbalik na ni aguban pa ka. Dire.
Ano ma'am? Kaya naman. Suspended apil ninyo karon? Iya. Ano nga obra? Marus na. Doon yung ulan, hindi ako ka. Kung man eskwela luloy. Huwag na kasi. Kuha na ibagyo guro na. Matong, nakalimulan na. Ha? Ulan. Init ko. Ulan kantok sa bagyo na. Ngagikan sa PSA. Bakla naman yung dumsoy. Tamang plate pa yung dani among palitan. Sa una kay dana ko sa konsoy. Sa una kay dana ko sa makabalan. Bakit makabalan? Ito mag tabang-tabang ko ni auntie restaurant na iya may panaganiyatan na dito dito. Libre yung dala. Ito? Tabang tanya. Tabang ka dyan. Wala pero nga. Kusog kayo nakaon. Brato lang. Basta ka. Hindi makayang kaalang kasi dito. Ako, ha? Ano? Magmamulat sa simod. Kalipay na kung bayan ang sasyan panitaran nila. Sa kauban na. Bisa mag-alay. Anong teka kung wala sama. Hindi na ba? Ha? A few moments later. Sa CDO. Laag-laag na pod mi dani. Sorry ang mga person. Murag sulom. Wala yung plan niya rin guys. Oh. Agoy. Kanidani. Ni. Flowers. Wow. Ang flowers ni tanan. Ayun may magtutuyo. Daghan bitaw. A few moments later. Nice. Border na pagkag putlong handa ka. Katulog ko sa buho. Letter ko dani. Dire na ko dani. Isa ra lagi na kaputlong sang secretary mo ka. Possible fry. Ibutangan ta na imong cheese lang. Less ketchup and mayonnaise. Mga onday mi.
The next day. Naday mini bunsoy. Ano di ka kalasing. Goal kay ko kay wa ko upload ikaduha na kadlaw karon ambot ni diri nga di man jud ka upload gapa wifi ko gapa signal wa gyud ambot nga noon sa ka ni kulbaan na ba ko ba bitaw charot Clear Arch. akong gi noon sa ka ni ang yabi soy iabri sa paliw sungri muli na rin ay hindi parang suga. Labihan na ni Bunsoy ang kwarto ni Britney. Unya amo sa rin na ihatod karon ang yabi sa bata. Ito yung nakayan. Di parang ito na yung silingpan. Parang ito kay Suga. Suga. Kini siga ha. Pwede mo na suga ng sigada. Iya. Si Britney gabi na cartoon o amutan sa mga sulod ng cartoon. Yay padala. Guli niya gabi. So adto na rin mi guys. Uli na mi. Baguod sa gipadala siyang ate. Ang butong sa nagipadala ni Britney. Kay manguna naman lagi ni naa si Bunsoy. Dala na siya siyang kargada. Niya. Amo hatag ang yawi. Kamang gulutan dali sa gawas. Kaya di mangyapon siya ulit sa sulod. A few moments later. Solo na day ko sa cabin mao din ni ang market sa cabin no mo nang gitrabuan ni Saysay so ning suod mi ni Bunsoy din ni kay hapit na mungyabi daw na apod daw sa ipadala charot no so muning nagwat-wat mi ani kay dili na mo siya makuan kay tuwa man siya sa third floor na sign so narami na sa ubos kay bisip kay sila no oni no peaceful kayo niya naman lagi sounds basta na yung mga inani niya voice over data niya kaya si Bunsoy naglaraw-laraw na na ngita niya nana day si Britney gihatag ni Bunsoy ang yawi no atod na lang rin minya sa gawas para makasakay may padulong sa Agura doon kami sa Agura day guys gihatod kami sa Saysay among gihatod ang kuan yabi yan ako siya gipang padala sa iyahang mga abot ng sani pa kay si Bunsoy pangpalit siyang ati yaman imo terminal ay Belingon Terminal, Cagayan Terminal. So, kung sa man hinguok, di ko na. Way lipunan. Lipunan, daghan kay pasayro. Lagi daw ko yun. Masigo lagi tatanan.
few moments later. May pag-uli niya, nada si Loy si Bunsoy. Bagood si Bunsoy yun. Claiming ang motor, natada ni Dapit. Mayong gabi di ay, so kung nakauli na dahil mi, gikan ni sa Cagayan. Nga daghan migdala. Bitaw. Nagipadala-padala ni Britney. Unya na nga ulanan dahil mi, wa ko i-upload dito. Ikaduha karon i-upload ko to karon kina. Way signal. Stilan. Nya, nabakotot ng taon si Bunsoy. Amot na ipadala na ni siyang ate. Pagkuha na ito, kutsilyo sa kaw. Kutsilyo. Si Britney, naganto ko dito kay nagkuha ko PSE. Ay, ito. Nya wala man kagahapon na kuan, di na may sound ni. Laro na anak. Dili ka na yun. Larayo ra ba? May lang unta. Kay naunsa niya ang problema ko, bahaw-bahaw na niya kung ay butaran hala. Oh, nana pang butaran sa panakot. Okay ni. Oh, na ay kape. Putihan gina siya duha ka Nescafe. Oh. Kape nga tasa ko asa na suy. Nya nga uwanan meron. Magani kirami na sa kabangasan doon na sa mua. Nya dali nagtiri-tiri ang nya kania oh pangkuan ko. Lah, nung sa naman ka nagpaupaw ng katim. Nya, ako'y ginoo ko. Hindi ni kuan marshmallow sayang manghod ni. Peanut butter. Asoy. Peanut butter. Nya, kini. Gatas. Nya. Hangir, ipit-ipit, ambot na pamaliit. Ay naaday, kupit-kuting, Wala na ay 15 pieces biskuit. Itang niya. Itang niya mga resibo mga butang. Uy, bako sa ako, anak. Ay, ko sabon. Sabon. Ito mo na sabon Pride. Pride. Naka na speed. Na Bioderm. Oh, gaga. Uy, biskuit pa gidsong. Yan, tinapa. Ulo ka buo. Ay, di mo rin tinapa. Tuna mo rin yung Tuna. crispy tuna. Yan. Uy, Diyos. Pagka niya mga manghindi ay sa Diyos. Yan siya cartoon. Kapag abot dani. Ay, maro dito. Na. Kuwan di kayang Ate. kuwan yung ate ka ng unsa na supportive siyang papa. Pao. Wala yung kalipayan. Tulo ka buok. Nga. Gamay-gamay. Kamatis. Pagkuan aloy, halin loy ka. Yung tag 20 na daw ni 20. Aman mo. Ay, practice. Ay, practice. Ng mga bata to dito. Kamatis. Naara. Kuan sa klima dito ni Bunsoy na di po. Pag hindi ka upload. Wala ko bulig dito. Nya, kana soy. Kailan tayo. Oh, Balingan. bulingon na niya. Kana. Ako na suluton karon. Na kini. Ay, oo. Kana to ihaling karon. Mining kuan Glow. Glow. Ya, na imo Da? para ID. Ya, Pila na sa Nasinibi. 19. pulpitan yung mga din. Nabalik bang po karon sa GSK na amay. Kuwaon mang PSE.
Chinilas. Hindi Yeah. kailan. Bulingon. Ako to may isa sa. Hmm? Sa? Uy, iya din na Wait papa. lang ako kasi Iya ko nung pa, oh. Ano yan siya, ma? Dito ang gikibin, ma. O, dito na unta mi. O, ako na to, dito na mi. Dahil na yan, padalalain na siya kay mga una-una-una. Lako, di mo sigyo ni mo pa. Gamay mo ni. si Papa na. Ay, Gamay mainit jud man pa. natin dito eh. Oo, Mainit. oo, oo. Yeah. Oh, iyan. Oh, soy, paliw kog butang dia, soy, hangir. Hangir na po. Yeah. 25. Planggana. Agoy, ginoon ko. Naglantaw, gina siya. Ugang sa, unang hinahinay, kuha, lagi kaluyan sa ginoo. Agoy. Dua ka buok 12 piso. Luwag? Luwag. Kuan ba serving spoon? Lah. Naapoy luwag. Kani. Tag 20. Ya kani. Tag 25. Ginalay karon mag Bunsoy. Imuaning kuan? Kani? Sana as. Unsay color sa imo? Sige, pagiha mag-color. Pariha. Nawang isa ba sa TJJ? No, walang saba. Yan lang papa dako kayo. Imo ra na ilain. Ay ikuan ba? Kanang abutangan nimo Ay, oh, marker. marker. Ano na yung ipang kuan lain lagi ng body no. Mag anong kaya siya nga bata. Kanang Ano natin ba? kuan na magpalit na ko isda. Ano man. Nag-reels lagi to si auntie nga naggabas mo. Oh. Pa, duha ka buk 24. Loy. Dili na tag sabaw. Okay ko naman kay Koy. Lugar ni mong pagka. Wala dito sila nagdoon naman. Buwa ka nakapalit sa kape. Kape na lang. Soy! Ay pag-idi sa nana. Unya ka ni 30 city ra. 30 city sa isay gyapon dani ng kuan. Kay bawo man siya among kuan dani kutsara isar ka dosina og tunga kay napalit siya datong kuan sa tunga. Ipalitan pag niya. Okay, gabi kayo kay walay ka pareha. Walay ka pareha. Bulingit naman bro kay. Nga. Agoy pa. Lagi di ay bantog ra ingon siya. Ma ikuan nagtuma kay ang sigarilyo na, sigarilyo. Kay sigarilyo man niya papakalipay yan. Napa oh. Ma. Para siya. Ang pagkapi sa dito. Ay, ganda tato DJ? Kinsa may drive na to. Ay. Pan. Sa TV ni nga pan. Da? Adili man. Asam na Dagto ni man ka sa abay sa Kevin. As Yeah. Kevin kami abay. bangguran. Kay ganahan mig bangguran ni sa kapayas na kuha atong kapayas dito mauta na. Gato ba dani? Brato robiya ni. Hindi ni siya nga. Nagsinay lang makumpito rin kung milani. Nga sa Cagayan na ay ahos. Mahal ba kayo ng ahos? Kuan na ahos. Mahal ba kayo din sa Balinguan. Kaya ni awa na ni. Kuha na ni siya 20, 25. Tulo ka buok pero dito sa Cagayan tulo 20 ra. Tulo kay nani ba? 20. Ipalit ko na niya.
Bantog yung siya nga, ihapit man yung yabi man no, ihapit ang yabi ma kay naay ko padala. Iwata na mo, niya kadili man mo pakadretso kay busy sila. Ya di ba na mo kakita nang 1 min siya naarbay kuan, naarbay kuan. Storya mi dito sa mga kauban na pong trabahanti. Ano niya? Tadadang! Boring! Kana. Kana. Ay. Hindi na iyang likuan. Sa mata itong isda, magprito ta? Wa na bring wilan eh. Niya agoy nagkaram kuan niya oo. Nangauga na ka ng mga sanina ng gipanlaban. Oh, pero ko ka-upload. Nagadto man mi dito ni Bunsoy kay lagi pa uban ko man na si Bunsoy diretem kang Liloy. Muban man sad kagayan, di uban na mo, di wa mi mga sanina. Pagitan sa diso no. Nga. Ani ang Bombay nagayan 20 ra ni. Palang gatubong ko, palit ko Bombay tulo ka buok, 25. Upo na kayo, dami kayo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Maybe kabuk 25. 20? Ay, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 ra. Hindi. Padag ko. Kung na dahil yung mga Diyos yung manghod. Siya magkuan na siyang yun. Hindi sa kanag ko. Soy, May practice na lang kayo pag yun ako. paghaling mo ka. Kung hindi, practice ninyo. Paghaling mo kayo magprito ta. Prito mo na, guro na to. Kung di ba magsabaw ta, lami sabaw, higop sabaw. Kayo. Ha? Ayos lang. Ya daghan di kayong salamat sa tanan nag-support niya. Wa ko'y upload nagbahaw-bahaw nang ako kay ang buto nga iya ni Britney nga. Pero lami to dito nga lugar kay buglaw kay sa nga tanan dili init. Pero wa lagi signal. Nya wifi pod boarding house biya na iyang ka. Mura man siya banghangos. Tulo sila. Ang isa supervisor nila Pikas Kwarto supervisor na magtiayon di bali sila. Kaya na may bata. Yang Pikas po. Unsa to dito bunsoy ang Pikas? Abat. Dito. Diga? Oh. Diga? Diga pa ba? Buling Japan. Wedding house yapon. Unya pag-abot niya pag niya wala gi signal bisan saon ginako ang puwa kay tungod sa kakuan ban bahaw-bahaw na karon i-try na nako balik akong pang signal niya kagabi Ako na ito sa katuloy ko. ingon siya ma adto mo dadto ma kanang kuan ako ninyo kana ang kuan ako ni anhae ko ninyo ma mga alas 5 lakaw na pod mi ni Bunsoy alas 5 pag-abot alas 5 kalipay intong bata Ilalang? kalipay siya nga nakadto mi didto no imbes kay diretso uli ra mi gahapon wala gid siya nagkuan sa Berkulis na mo uli ma na gabi nagtabo mi dito sa iya pag-abot dito wa na mi na ni hapon naglungag si Bunsoy pag-abot siya soy pag lungag soy nangaon mi sa burger na wala sa ko ganahi pagkaon pag-abot wa lagi ko kabalo kay silang duha nagsali ra sila nangaon sila burger pag-abot ako natulog na
Na ang kanon, wa na bali-bali niya. Ang palit, nagpalit na sa sudan. Pagkabuntag na lang. Kung mamahaw sa nga dili na ukaon na dito. Ukaon ka mura, pamahaw na na. Yan, niya pliti pa yun dito. Siya ayaw biya mo uli. Kuan maha, pagkapit mo na na sa kuan. Kibin kay nay. Ako'y padala ang mga bata. Ang kuan kay nga bata. So, nakadto dito. Nagkuha ko sa PC. Apil niya princess kay kung anong sa maestra kay kinahanglan gid. Di na kinahanglan sa birth certificate, kinahanglan PSE na jud niya hapit na pagbaya Marso magyapon magadto ko dito. Na ang PSE nila karon agoy Ginoo ko balik-balikan nimo kay isit pa nimo. Nadili ka balo si Bunsoy gahapon pagkuan kay di po ko kabalo kay iunsa ka nito soy? O i-appointment, hindi mo ko kakuan, pwede mo magpa-assist appointment, wa pwede tig-assist. Si Bunsoy po, di po kakuan, nagpa, online ba? Pizza JS pa ang booking. Wala po Pizza JS po, daag na po dito. Kagayan. Nandaba ko daan dito, panlabhan ako ng hudas plato, yung luan ako yung pagdingawos. Kaya di ba yan, tanang siya pa, wari yung Thursday na na, Domingo ra. Domingo man laba matulog eh. Kaya sa lalim so. Daghan jud kayong salamat sa tanan nag-support sa tanan-tanan no. Yan. Salamat po ko sa mga bata kay mangwan kay baka nang di siya kuan kuanunon siya mga manghod. Nang huna-hunaon ba? May balitan. Ang papa palitan ko yung sigarilyo yan. Nera day may kutog. Ubo ko sa klima dito ay. Daghan salamat o God bless na itong tanan. Nawala ni sila. Tawaan ni sila dito sa ila ni mamang. Nagbambam ko no ba pa ni Jay Jay niya. Abriha na ninyo ang ribis ko. Wow. Marshmallow. Da. Nana yang gitu. Nana yang gitu. Biskuit ug juice bay. Ada deh. Nana ra bagi pangbutan. Oh, kawa naman ilang biskwit. Nahurot naman itong hatag ni ate. Pita na sad ang naa. O inyo na gamay-gamayo na. Anan mo magkuha na na o kuan ka ng kadara mag eskwela. Pag way eskwela, di dili magkuha na na. No? Ha? At balon ko dana marshmallow. Marshmallow. Dili na. Makakaon ako. Ibutang na, be. Laasa ang kuan. Murag na peanut na nagipadala ni ate. Uy, ang ininit. Ito na ba na? Di ko nalagyan naman. Sa ate man na. Ipadala ra niya. Lagay, nakaati mo sa buutan. Nga, kabalo ang una-una ninyo. Close. Hindi na nila nga kuan ba mga sinina. Oh. Nara ba po yung ipakuan ni ate, sinina? Sa ate. Ate from USA. Partner? Ha? Partner? Mm. Jigim pants. Lagi sa naong. Naiyan na Di, salamat na yun, di. Salamat te. From USA. Ikaw, Ling. Salamat te.